salvación a todo el mundo. Comparte su compasión a toda la humanidad y llamamos a la conversión. Tayo'y nagkukunan at mananagutan na ang kapwa'y akayin kay Kristo putiin. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manawas kanin. Mga igsuon, ni anata sa Biyernes sa ikaapat nga semana sa pagkabanhaw ni Kristo unya ikatulo nato karon nga katapusan nga Triduo Mass para sa kapistahan ni San Jose. Ato padayon nga iampo dinhi ang kalinaw sa tibuok kalibutan, kasulbaran niining pandemic, ug iampo nato ang ato mga benefactors and donors nga unta madawat nila ang mga grasya nga ilang gikinahanglan. O garon maandam tas pagsaulog dining misa ato rong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, ginikanan sa among kagawasan o kaluwasan, patalinghugi ang mga tingog sa mga nangaliya kanimo o himua nga ang imong gitubos pinaagi sa pag-ula sa dugo sa imong anak, mabuhi unta pinaagi kanimo ug malipay diha kanimo sa pagkaayo nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Mga igsuon nga kaliwat ni Abraham ug kamong tanang dili Hudeo nga nagtuo sa Dios. Kita mao ang gipadadaan ni ining mensahe sa kaluwasan. Kay ang mga tao sa Jerusalem ug ang ilang mga pangulo wala mahibalo nga siya mao ang maluluwas. Nihisabtan nila ang mga pulong sa mga propeta nga gibasa matag adlaw igpapahulay. Apan sa dihang gisilutan nila si Jesus, natuman nila ang mga pulong sa mga propeta nga gibasa matag adlaw igpapahulay. Ug bisan wala sila'y nakitang katarungan sa pagsilot kang Hesus sa kamatayon, ilang gipangayo ni Pilato nga patyon si Jesus. Ug human nila mabuhat ang tanang gisulti sa kasulatan mahitungod kaniya, gikuha nila siya sa cross o gilubong. Apan gibanhaw siya sa Dios, ug sulod sa daghang mga adlaw, nagpakita siya ni adtong miuban kaniya gikan sa Galilea ngadto sa Jerusalem. Sila karon mao ang iyang mga saksi ngadto sa katawhan sa Israel. Ug mianhi kami aron pagdala kaninyo sa maayong balita. Apan gisaad sa Dios ngadto sa atong mga katigulangan nga ang iyang buhaton, gibuhat niya karon alang kanato nga ilang mga kaliwat, pinaagi sa pagbanhaw kang Hesus.
Sumala sa nasulat sa ikaduhang salmo, ikaw ang akong anak, karong adlaw nahimo ako, nga imong amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ikaw ang akong anak, karong adlaw gianak ko ikaw. Ikaw ang akong anak, karong adlaw gianak ko ikaw. Nagbutang ako sa akong hari dito sa Sion, ang akong balaang bukid. Isangyaw ko ang sugo sa Ginoo. Ang Ginoo mingon kanako, ikaw ang akong anak. Karong adlaw gianak ko ikaw. Ikaw ang akong anak, karong adlaw gianak ko ikaw. Pangayo kanako ug hatagan ko ikaw sa kanasuran, aron maimong kabilin ug sa kautlanan sa yuta, aron maimong katigayunan. Magmando ikaw kanila sa baston nga putaw, bukon mo sila ingon og kulon nga hayuta. Ikaw ang akong anak, karong adlaw gianak ko ikaw. Ug karon o mga hari pamati kamo, pagmatngon kamo nga nagmando sa yuta. Alagari ang Ginoo uban sa kahadlok, ug pagsadya kamo diya sa iyang atubangan. Uban sa pagkurog, simbahan ninyo siya. Ikaw ang akong anak, karong adlaw gianak ko ikaw. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak, ug moadto ako aron pag-andam ug dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kun atuan na ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo,
mubalik ako og kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon busa unsaon man namo pagkatultol sa dalan. Sa Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundili moagi kanako. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ni Ikaw, O O Kristo. Ngatod pa sa atong tubag sa Salmo, ikaw ang akong anak, karong adlawa, gianak ko ikaw. Kanus man ni gisulti sa Ginoo? Karon o niadto pang dugay na? Ang mga Salmo, gisuwat ni siya, wa pa matao si Jesus. Niya, unsa may pasabutan ni, para ra ni Jesus o para ni natong tanan? Para natong tanan. So karon giingnan nata sa Ginoo, karong adlawa gianak ko ikaw. Nalipay mo wa? Nalipay. Mga naong ninyo wa gyud malipay. Gitawag ta og adopted children of God. Nya sigihan gini balik-balik sa Ginoo, i-renew gini niyang iyang commitment. Di gyud siya muundang pag-renew ani nga karong adlaw kay wa man siya maingon nga sugod karon. Kay ingon pa siya sugod karon, amo ra gyapon karong adlaw. Kanang ang grasya des Ginoo sa paghimo nato nga mga anak niya kada gid adlaw iyang himuon mo na kada adlaw sadtang mudawat nga gihimo tang anak sa Ginoo. Imo sang ingnon ang Ginoo inigmata nimo, ikaw ang akong amahan karon zaman ingon sa ikaw ang akong anak karon gianak ko ikaw. Ingon sa ka, ikaw ang akong amahan karon amahan ko ikaw. Ano na? Onya, og mao na imong isulti, kinsa man roy imong sundon nga pulong sa imong bana, sa imong asawa, sa imong ginikanan o ang pulong sa Ginoo nga imong amahan? Sa Ginoo. Maayo. Nanyaron kung naglagot ka sa imong bana, inighuman ni mong sulti, karong adlaw amahan ko ikaw. Nya naglagot ka sa imong bana, kay porting sugarula, nya panahos pista, hubog yung maayo. Kadlaw na raba mahuman. Lagot kay ka. Pag ingon ni mo, karong adlaw amahan ko ikaw, maglagot pa ka sa imong bana, di na? Oy, tubag. Kaya ang imo ra bang bana, giingnan ra ba sa tos Ginoo karong adlaw? Karong adlaw gianak ko ikaw. Giingnan man sa to imong bana god. Anak man sa tos Ginoo. Iyang masanggirinyo ang iyang pag-ingon karong adlaw gianak ko ikaw. Nya ikaw nga giangkon sad nga anak niya, maglagot ka sa iyang giangkon sad nga anak, dili. Ug makasabot ka ani di na ka maglagot oy. Nya katong nangawat sa inyong balay. Atong kawatan ba nga manuyopay kayo, ning giingnan sa tos Ginoo karong adlaw gianak ko ikaw. Pero imo sa tong igsuon, ana na siya. Muna kuwang sad ta aning maong wisdom. Tan-aw nato ang anak ras Ginoo kana rang gasigig simba, ang anak sa Ginoo kanira ni ang mga taong buutan. Dili oy si Jesus pagdupa niya sa cross, pagpakamatay niya, sigon sa gihisgutan diri sa unang pagbasa, gihimo to ni Jesus para sa tanan, apil nas nagpatay niya. Matud pang San Pablo, wa man mo kahibaw kinsa to, wa man gud mo kailan niya, muna nga ang tag-iyas kaluwasan inyong gipatay.
Pero para tustanan kang Kristo, maobitang pagdupa niya sa cross, niingon siya sa iyang mga katong nagpatay niya, amahan ko, sa tiyang isulti, amahan ko, sus, wag yung kalibutan, hapit na lang mga matay, wag po kay Bab. Amahan ko, pasaylua sila, kay wa masayod sa ilang gibuhat. Wa sila masayod nga karong adlawa gihimo nako silang mga anak. Wa sila masayod nga karong adlawa gihimo nako silang mga igsuon. Ila kong gipatay. Mo nagipahinomduman ni San Pablo nga pagbasol mo natuman mangyod ang kasulatan. Pero kamo mo'y hinungdan nga nituman ani. So nakasa mo, amo na pagbasol mo. Iyang giingnan. Pasabot mo rinyo punta. Nya karon unsaon man nato pagrinyo, mosunod sad tas kinaiya ni Kristo ang atong manluluwas, ang anak sa Dios nga bugtong nga nagpakatao para motipo nato, mosunod sad ta niya. Ngano man kay kun di ta mosunod siyang batasan, di sad ta kasud og langit. Munang ningon si Kristo sa atong ebanghelyo, ako mao ang dalan, ang kamatuoran og kinabuhi, walay makaadto sa amahan nga dili moagi nako. Pero nindot kay siya assurance, muuna ko ninyo didto nga mag-andam kog lugar para ninyo. Kamo nalipay mo nga giandaman na karon ni Hesus og lugar didto? Nalipay mo? Gusto na mong mopuyo didto? Karong hapon pwede na. Ang saman, okay mo na dili. Nganaw lingo-lingo siya dili siya mahimo pa dire. Maunay atong kabuang ngano man kita manggoy mag-andam og lugar para nato. Mangigi pagyud ta, mangaway pagyud tag maayo kay nag-andam tag lugar para nato dinhis kalibutan. Nya giilad-ilad ta ani kay ngano man bisag unsaon panimog panindot ng imong lugar nga giandam, kanang imong balay, kanang imong unsa pa na dihang imong gipang-andam maporting nindota, muinding ra gyud ka sa lungon. Lungon. Or anha ba ka nang mga orn, depende sa imong mga kaliwat ug unsa sila ka way klaro. Ito, wa man ginay klaro, siya ka, imong ginikanan, imong ipakrimit. Ako pare, akong lawas, gigamit na kong dupa-dupa, siging hatag sakramento, niya inighong ikamatay na ako, moingon ako, ikrimit ko ha. Wa sa ko'y respeto sa akong lawas, nga gigamit na ako para sa akong ministry. Wa mo kasabot ana. Sa ato pa, bisag unsaon pa natog panindot, maabog ra gyud ta, maabog ra gyud ka. Muna sultihin ang imong tupad ya. Ayaw na lag panindot sa inyong balay. Sige ina. Ing na dayon, ayaw na lag panindot sa inyong balay day. Muinding ra kas lungon. Muinding ra kas abo. Karon unsa mang balaya ang tinuod yung nindot, ang giandam ni Hesus. Kay bisan pag maabot ta dinhi, bisan pag madugta ta dinhi, tuwa siya giandam nga nindot kay balay nga matod pa niya, aron bisan asa ako atoa usab kamo. Gusto gid is Ginoo nga kitang tanan mahimo niyang barkada, kuyog niya. No. Nya ganahan mo makiguyog ni Hesus. Sige, kamatay dayon. Aron adto na ka didto. Na si San Jose, kani San Jose, mao ni ang atong model. Nakigkuyog siya ni Hesus dinhis kalibutan, ug wa siya mawili sa iyang kinabuhi dinhis kalibutan. Ngano man, hasta siya si San Jose nakasabot kaayo nga di ni mao ang tinuod nga kinabuhi. Agianan ra ni way, mo na ningos Kristo, I am the way. Agianan ra. Muna si San Jose, wag gi-record diha nga purti niyang problema sa diyang hapit na siya mamatay. Kay batanon pang iyang anak, ang iyang asawa batanon pasad, pwede pa magbinyog lain. Nya siya mo'y protector sa ilang pamilya, siya mo'y nagatiman sa ilang pamilya. Unya karon mamatay siya una, moingon to siya nga, Lord, ayaw sa Lord kay sus, unsaon unya ni siyawa ning akong mga
kining akong asawa o kining akong anak, ako ra bay imong gipili nga protector aning pamilyaha nya mo atake ra bagyong yawa dinhi nya imo kong patyon. Wa si San Jose na maproblema ngano man wa man sad siya motuo nga mamatay siya. Ang iyang gituhuan magpabilin siyang buhi didto sa kiliran sa amahan, og ang iyang gahom ug ang gahom sa amahan magpabiling buhi dinhis kalibutan. Mao na nakanindot. Mao bitaw na kadang uban mo ingon dayon, Pader ay lang sa Pader, uy gagmay pa akong mga anak Pader, kinsa na malay muhatag nilag kaugmaon, buangon ka. Ngano man di ay, di ka kahatag og maing kaugmaon sa imong mga anak bisag tuwa na kas langit. Makahatag ka dili. Kusga. Kana mo importante. So ang nindot nga kamatuoran nga kinahanglan ko isip inahan, isip amahan, malangit ko. Kay mauni ang maayong kaugmaon sa akong mga anak. Malangit ko. Ay mo pangambisyon nga daghanon ni nako akong kwarta, ninduton ko ni akong balay, nindaghak nakuon ko ni akong yuta, kinahanglang makapa-eskwela gyud ko ani nila. Kay baon ni ang maayong kaugmaon, binuang kana, di na tinuod. Kay daghang kay dangdag ko grado, way mga batasan. Kusog kay mangurakot, kusog kay manglupig silang isig katao, kusog kayong muabuso sa mga minors. Bisan pagani ang mga pobre, pamatyon pa nila. Tagas na grado ang uban ana. Dagko na silang mga balay, daghan na silang kwarta, pero purting mo patay sa ilang isig katao, sa dungog ug sa lawas. Way mga batasan. Kusog kayong mudagmal sa mga butang sa ilang isig katao. Mga tikasan kayong dagko. Nasa no'y tagas kay grado nga purtis ang buotana. Ngano man, kay gitudluan nga naay langit. Nangambisyon nga malangit. Kamo, unsa man inyong ihatag nga assurance sa inyong mga anak? Ang kalibutan o ang langit? Ang langit. Igos ka. Unsay inyo rong gipaningkamutan para sa inyong mga anak? Ang kalibutan nga munindot para nila o ang langit? Langit. Tanawa ng bata nga gustong malangit. Bata ba? Di ba musabat na nimo grosaryo bisan paggamay kay na biyaan na niyang computer, biyaan na niyang cellphone kay magrosaryo. Gusto mang malangit. Unya, unsa may mahimong kaugmaon anang bata nga mibiya sa cellphone, mibiya sa computer para musabat nimo grosaryo. Unsa may kaugmaon ana? Bati o nindot? O diaron kundi ka magrosaryo kay busy kay kas imong business, dagko kay kag mga negosyo inana, makarosaryo ng imong anak. Magsige ra nagduwag cellphone. Unya unsa may kaugmaon ana? Ambot lang. Mao na siya. Kung ang imong ambisyon nga malangit ka, nya ang imong anak babay high school na. Gusto sad siyang malangit kay natakdan sad siya nimo. Wa siya kwarta nga dako, igo ra makakaon. Pero iyag yung i-value ang purity and virginity, lawas og kalag. Ang sawan, maayo nagkaugmaon o bati? Oh, naraman din na. Hala sige, tagaig yung daghang kwarta, sakyanan, makadate sa iyang uyab, ana, pablan sa buhok, panindo tiri, pakita-kitas pusod, ana, ato kuyog sa uyab. Pero purting kwarta, saman, may nagkaugmaon, dili. Ambot lang. Basta niingon si Kristo, I am the way, the truth, and the life. Kung wa gitas Ginoo, impas kita. Mao na, matod pa sa atong tubag sa Salmo. Ano sa to? Ikaw ang akong anak. Karong adlawa, gianak ko ikaw. Ano sa itong tubag? Ikaw ang akong amahan. Karong adlawa, amahan ko ikaw. O kana, ug unsay imong iduktar, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Amen. Oh, sige, nindog na ta. Mga igsuon, sa tibuok natong kasing-kasing o hunahuna,
atong dawaton ang Dios isip atong amahan og tighatag sa tanan. Mapaubsanon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga makita na sa katawhan ang kahiusahan sa simbahan ug mamahimo kining instrumento sa kalinaw. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nagdumala sa atong nasod musunod sa mga hiyas ni Kristo aron andam silang moalagad sa walay pagpihig. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong mga igsoong nangamatay makatagamtam sa bangketing walay katapusan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom nga Dios, dili namo ikalimod nga daghan kaayo ang imong gihatag nga grasya kanamo. Busa dawata kining among pangamuyo nga among gituboy uban sa gugmag pagtuo sa pangaman ni San Jose, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. All that we have and all that we offer comes from our heart, both frightened and free. Take what we bring now and give what we need. Oh, God in His name. Some men rely on their power, others put trust in their gold. Some men have only their Savior, whose faithfulness never grows old. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawatan ng taas sa Ginoo ang katong sa kadikan sa imong mga kamot, alang sa pagay panimaya sa iyang ngalan, igalong sa kapusanan sa tibok niyang santos na simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon ang mga halad sa imong banay aron ubos sa imong panalipod, dili unta mawala ang mga gihalad kundili moabot hinuon nganha sa pagkabot sa pagkagasa nga tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang nagibayaw ngadto sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataron. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Og nga kami pinaagi sa angay mga pagdaig, magahimaya, magapasidungog ug magasaulog kanimo sa pista ni San Jose. Kay siya ang tao nga matarong nga gihatag mo nga bana sa birhen nga inahan sa Dios. Siya ang alagad nga maunongon ug mahuna-hunaon nga gibutang mo nga pangulo sa imong panimalay aron sa iyang pagkaama-ama magbantay sa imong bugtong anak nga mao sa Jesucristo among Ginoo nga gipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma. Duyog kami sa mga anghel karon og sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa wayhonong nga pag-ingon. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik na. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapsalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon ug kadto sangwa na naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manasad kanina. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Peace be with you. Peace.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Sa akong pagpanag, ning kalibutan, ang kauban ko kalisod, upang sunay, ang imong gamot, nakanako nagkupot, maoy pasalig sa pagbulig, gikan sa langit mo na mahal. San Jose, kanunay kong kaabag, sa mga kabanaka, kahingawa sa lawas o kalag, pagkabot sa mga ginaraw, na butang maayo, analisan di ko, kanihibo. San Jose, akong aman sa patuloy, ang mahihinom na mga tunog mo, pagasundon ko, pagasundon ko. Magampo kita. O Ginoo, bantay pinaagi sa makanunayong gugma ang imong mga tinubos aron ang naluwas pinaagi sa pagpasakit sa imong anak, malipay unta sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Karon mga igsuon atong himuon ang pagampo sa Triduum ni San Jose. Mga igsuon, si San Jose mao ang hingpit nga modelo sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan tungod sa iyang hilom apan mabungahong pagkahiusa sa atong manunubos. Malaumon og mapaubsanon kitang mohimo niining mosunod nga mga pagampo. Palihog mangluhod. Pasiunang pagampo. O Amahan nga langit nun, nagasangpit kami kanimo, pinaagi sa pangaman ni Senyor San Jose, among maluluyon nga tigpangama. Sa bugos namong kasing-kasing, miduol kami karon kanimo, pamatia ang among mga pagampo o kaluyi kami. Ginoo, mapaubsanon nga nagakumpisal kami sa among mga kasalanan o kinasing-kasing nga nangayo kanimo sa kapasayloan ni ining tanan. Ipadangat kanamo o mahigugmaong Amahan, ang gugma nga imong gipasinati kang Hesus o kang Maria ug sa pagpanalipod nga imong gipakita ngadto kanila samtang dinhi pa sila sa kalibutan. Pinaagi sa mahigugmaong pag-amuma o pagbantay ni San Jose. Nagasudong kami sa imong presensya ug among gihalad ang among kaugalingon diha kanimo. Mabatunan usab unta namo ang mga hiyas nga gihuptan ni San Jose sa tumang kahingpit aron makapuyo usab kami ug usa ka ligdong ug matarong nga kinabuhi dinhi sa kalibutan.
Sa pagpangama ni San Jose, uban sa iyang balaang kapikas nga si Santa Maria, dawaton mo unta ang among mga pangaliya o pangamuyo, aron mahatagan kini og katumanan, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Ikatulong adlaw, San Jose masinugtanong Pangulo sa pamilya. Ang usa ka tawo mahimo lamang ligdo nga pangulo sa pamilya sa natural o relihiyoso nga aspeto kung siya masinugtanon una sa tanan ngadto sa pulong sa Dios. Ang gipakita nga pagkamasinugtanon ni San Jose mao'y nag-ila kaniya isip usa ka perpektong pangulo sa Sagrada Pamilya. Sa tiunay ubugos ta nga kasing-kasing, pangayoon ta sa Ginoo, nga makabaton unta kita sa hiyas sa pagkamasinugtanon diha kaniya. Aron sama ni San Jose, maghatag usab kita og dugang kahimayaan ngadto sa atong langitnong Amahan. Tanan, o mahimayaong tigpangama ka namo, Senior San Jose, balaang ispuso sa inahan sa Dios. Kanimo kami mo pasilong, palingkawasa kami sa tanang mga kadaot, ug ayaw isalikway ang among mga hangyo. Sa hilom ibungat ang inyong mga pag-ampo ug petisyon. Bulahan namong tigpangama, Senior San Jose, iampo mo kami. Nga mamahimo unta kaming takos sa mga grasya nga among gipangayo. Manindog ato rong himuon ang pag-insinso sa imahe ni San Jose. Bulahang Senyor San Jose, kaliwat ni David, ikaw mitubag sa sagradong misyon sa pagka-esposo ni Santa Maria, kinsa nagsabak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Iampo mo kami, bulahan nga San Jose, aron kami makadangat sa mga saad ni Kristo. San Jose, kanunay ko ang kaabang sa mga kabalaka, kahingawa sa lawas o kalag, magkamot sa mga ginaraw, ng butot mayo, tananisan din ko, kanihip mo, San Jose, among amot sa Ikan sa langit na pag-iha, ng mga punog mo, pagkasundon ko, kanunay kong kaonan sa mga kabalaka, kahingawan sa lawas o kalag, pagkamot sa mga ginaraw, tanang maayo, isan di ko kanihimo. San Jose, among amahan sa pagtuo, ang mahirong na mga tunog mo, magasunod ko, pinatuan singon ang kalanon, ihas pagkautang may pagkabalhin, ialagaran mo ang Diyos, magbalantay sa puting Maria, manluluwas sa batang
gikan sa langit nun nga Amahan. San Jose, kanunay kong kaabag sa mga kabalaka, kaingawas ang lawas o kana. Pagkamot sa mga ginara, nanabot na maayo, kanang isang diko kanihimo. San Jose, among amahan sa pagtuo, ang mahirong ng mga tunog mo, pagkasunod ko, O Dios, sa dili matukib mong gahom, gianak mo ang bulahang San Jose, aron mahimong esposo sa bulahang Birhen Maria. Itugot na ngamuyo kami, nga midangop sa iyang panalipo dinhi sa yuta, nga makadangat unta sa iyang pangaliya diha sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Manglingkod sa makadiyot, nining ato karong nobina atong pasalamatan ang mga tao nga nagtabang nato aron matuman kini, ang naglimpyo sa atong simbahan, ang nagdecorate niini, ang nag-frontliner niya, ang ato sang singer, ang atong sakristan ug ang nag manage sa atong sound system. Ato silang hatagan og masipang pakpak. Salamat kayo. Alang sa atong schedule ugma sa kapistahan ni San Jose, na atay motorcade inig ka alas 3 sa hapon, niya ang atong Fiesta Mass alas 5:30 sa hapon, niya na ay consecration to Saint Joseph para sa tanan nga nanambong. Niya ato ni siyang himuon isip akto sa paghalad ngadto ni San Jose. Karong hapon ang atong misa sa main nga Triduo Mass alas 6 sa gabi. Ang ato di ay update sa atong gipang maligya nga slots ni San Jose. Kaluoy Ginoo ang 33 ka mga 2,300 para sa 33 ka imahin nga ipanghatag nato sa mga kapilya, nahurot na gyud og kahalin. So masipang pakpak. Salamat. Nasa tayo sa ka special nga slot kaning niya 10,000 nahali na pod ni siya. Dugay na, pakpak yapon. Nya kay mura nagbaha ang ning palit, sige sa kog balibad nila nga hurot naman, human naman, siya, kuan na lang na pa diroy, dawata lang na, nya, San Jose lang yapon among halaran, nakahuna-una sa kunakon saon man ni siya San Jose, ingo San Jose, multiply man gani ang 5 kapan, kani pa bang divine protection ang dili ma-multiply, hala, dawata ng tanan. Nga mo na, nakadawat ta karon og additional nga mga kaning donations para sa divine protection, makadawat yapon sila sa grasya sa divine protection, nya kining sobra manamtag bayad didto sa mga imahen, ang sobra atong gamiton sa atong mga kagastuhan para sa pista ugma pohon. So sa itong mga kagastuhan, naatay pagkaon, mga decorations o uban pang mga gipamalit nato, mga banners para sa atong motorcade. So ugma ang atong pilgrims mao ang mga bag-o natong gipang recruit na mahimong members sa confraternity ni Saint Joseph dinhi sa atong parokya. Dunay mga amahan ambot nga nabaka to mga lista. Kada kapilya mopadala og usa ka coordinator og 4 ka members
sa ilang confraternity, sa ilang kapilya nga mo'y mudawat dinhi sa atong imahin nga ihatag ugma pohon. Ato mang ihatag yun personal alon lang dadon. Nya ang kanisang matag kapilya maghimo na ni sila sa ila ditong circle para maghimo sa regular devotion ni San Jose throughout the year o next years hangtod matapos ang kalibutan. Haron mauna ni ang atong divine protection sa atong mga pamilya, sa atong parokya, sa atong nasod o sa kalibutan kining maong kalihukan. So bulahan tong ni volunteer niya ugma pohon ang tanang mga ni-appeal sa confraternity gikas lain-laing mga kapilya maunay atong i-appeal sa kuyog sa motorcade. Dadaan na lang sad ang inyong mga santos sa inyong kapilya aron mo kuyog tang San Jose sa motorcade nganhi sa libot sa atong parokya. Nya mo ending ta dinhi sa atong santos nga misa inig ka 5:30 sa hapon. Susugod tag alas 3. Niya ato sa nang gitumong nga kining buwan sa Mayo ug ang atong pista ugma maoy jubilee sa tanang mga amahan. Kanang na ang mga recruit sa nato kay mga amahan man na representative na sila sa tanang amahan. So ato sa niyang bendisyonan ang mga amahan ugmang adlaw niya ang muaso na makap akan aras ang amahan nga kinasal dili nang amahan nga ning igo rang ni paanak niya wa sad pakasli ang iyang gipaanakan kana gyung kasado pasabot na ay sakramento sa kaminyoon nga gidawat mo na atong bendisyonan ugma apil na sa mga mahog na sila murag kaalayon sa confraternity ni San Jose amahan o trabahante. Karong kahapon naasa tay mga panday or mga construction workers nga mao'y atong pilgrims para sa atong misa unyang hapon sa atong katapusan sa Triduum. So nindot no. Awa mo nindot eh. Congratulations. Pakpakan nato ato mga donors ni San Jose. Si San Jose hilom ra man ni siya pero grabe kayo ni siya muhatag og grasya. Tibuok yung simbahan, tibuok kalibutan. Manindog ta. Ang Ginoo maanaa kaninyo Manawsab kanina. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. O Señor San Jose,